Samsam! What? Samsam! Pew, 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 pew! Ulit na kayo ng pusil! Paminaw nga, oh! Dang! Kamutan yung kayo na siya po! Samsam mo! Magpundura, tapos anang-anang ka mo. Anang, Kanya oh. ulo, ana. Ulo. Sige, padayon, Samsam. Mata ko siya! Oh, ana. Yung saan ni pagkuman ako, people! Sige, padayon lang. Ano, robot-robot! Oh, ayaw na kutang. Oh, di si Pipot, bay! Ako pusil-pusil! Ambil ko. Na. Musilon, manihon ta karon. Hala una naman di ay. Karon man itong sabot na mo ni Samsam di nga magdula mi og pickleball. Patunon ako sa unahan bi. Tunon ako sa unahan bi ug naa na ba siya? Samsam! Samsam! What? Samsam! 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 Asa man si Samsam oy? Dugayan ni Pew, Samsam. pew, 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 pew! Ulit na kayo ng pusil! What? Oh, paminaw nga, oh! Ay, nagsuyaw kay nasuya na pugka sa kong pusil! Anak ka Samsam, mag-pickleball ta Pwede pa karon. yun, may wag speaker, oh! Oh, nagsuya pa din ko. Nagsuya pa din ko. Ay, gipalit na po ni sa kong papa! Dang! Kamutan yung kayo na siya po! Watan yung kayo ka ba? Hindi ko na siya pailam ba? Ano na lang Samsam? Amigo, bitaw ta Samsam. Nya. Best friend, bitaw ta. Ano na lang, ikaw magpatugtog, tapos ako magsayaw-sayaw ko Samsam. Kabalo ni ka mo sayaw! Kabalo man ko, mag-robot. Kadali lang ang robot. Oh. Kadali lang ang robot. Kiss boy! Oh, jabawis, medyo ko sa una ba? Bata Bata pa pa lang. lang siya ako, be. Kung napod yung talent sa sayaw, be. Oh, ipa-music ka ni. Ka-music na ko Oh, una. sige. Ikaduha, sayawon na nimo. Oh, sige. Sige, paminawa sa... Oh, kadali lang ana daw. Kadali lang ana Sige daw, daw. sige daw. Are you ready? Yes, I'm ready. Sige. Sige. 1, 2, 3, go. Nauto ng pipot, bay, uy. Yun sa di kasi mo mama pag anak. Giunsa gyapon baganak kadaan naman ni pagpalit. Ikaw nalagi kay tulaan kabaludit ka mo sa ayaw day. Hindi ko kabaluan na, pero ako na ako'y dulaan, ikaw wala. Pero sige lang, mag-practice ko sunod og sayaw kay basing muhawd ko. Magbatil tang duwa ka labanon tika. Lay priyo to apipot ba? Hawda giday nimo mo sayaw no. Oh, pero Samsam, Oo. okay ra sa imo ha ba? Pahira ma ko ani Samsam be nya. Dudluan ti kag sayaw nga pang jabawki Samsam. Sugot ka Samsam? Sige. Oh, Gusto mo pong kumakabalog sayaw, ibutang sa ako ni Dria. sige, dudluan ti Sige, ka. sabi una ni Stevie po. Ana raman na sa ulo Samsam. Oh, upang gani dito. Dito, sayaw, sige. Sige, padayon. Padayon. Oh, ana raman sige ayaw. Ayaw din ako. Oh, ayaw undang Samsam, ayaw undang. Ano raman ang step Samsam mo? Magpundura tapos anang-anang ka mo. Anang, Kanya ulo. ulo, ana. Ulo. Sige, padayon Samsam. Mata ko siya. Oh, ana. Sige, yung saan ni pagkuman ako people. Sige, padayon lang. Ano, robot-robot. Oh, ayaw na kundang. Uy! Kabalo na ko ba? Ilayaman. Pipot! Oh, di si Pipot, bay! Ako pusil-pusil! Wow! Ang ganda ng laruan ko, Dabi! Ang tunog pa lang, oh! Oh! Ang ganda, boy! Oh! Yawan! Ang pusila, bay! Uy, murag mag-speaker, bay! Lah! Napay tuplok ka na ni sa ka-music, bay! Hala! Wow! Pew! Nindutan, oy! Nindutan yung pusila, oy! Naisahan yun ako si Samsam, bay! Samsam! Oh, no! Nausa mo ka? Ikuha ni Pipot ako ang pusil! Unsa? Ang gipalit ni mo! Mau na kidaghan kayo ka! Di na kaya kayo ka! Bulag! Juga! Oy!
klase mong puzzle yan? Si Pipot gani no. Nyasan si Pipot ron? Ulo ko pa lang idagan ito luar mo ko niyang sayaw. Pantay lang yung bataan eh! Hinaptalan juga yung bataan eh ba? Paano dito? Pantay lang yun. Wow! Kanindot oy! Bibot! Kul! Ano gagawa mo ng dulaan ni Samsam? Nanghiram ramang kukul. Nanghiram sa imong mata! Nagsayaw-sayaw ramang gani kung katong ala-ala ko. Ay, sayaw! Kabalo ba ka ng perting hilak ni Samsam dito kay kuha mo ng pusil? Ambil! Da, na! Musilon, manihon ta karon. Sa, di ka muli! Ah! Kara na kahap! Lah! Ay, music bay! Nindot bay! Ay,